Baite! Biskot naman po lagi na ba? Nanapod lagi ng malangan ta? Ako ganina ako nagpaabot rin, Clyde. Ikaw nagunsa pa ka dira. Tito! Saan na lang ka batunis? Tinaunsa naman yung taon ka ganina pa ka sa kwarto, wala pa ka kabutunis. Kung ako anak, Clyde, humana na. Ano naman yung tawag ka kaganina, raman ka nagmukmuk sa kwarto, nagunsa man ka dito. Dapat, Clyde, kanya ako tambag rin niya. Ayaw si pagwapa sa eskwelahan. Kadili man na kompetisyon sa pagwapahay. Kompetisyon man na sa pabraytay. Wow. Dapat makagraduate ka. Sa nakagaw-yaw diha, abi ko pagpabsinan ako ni mo 1 year. Ngayon di ko anang mo-absent ka. Oo, nagingan man jud ka. Ano sa? Kay namdom ba ka? Ato na ko'y maestro nga gwapo? Sarang Clyde, isa ka tuig. Ali, diri na diri. Sakay na diri. Absent, isa ka tuig. Sunod tuig na eskwela, tara. Absent, isa ka tuig. Ikaw. Tama dahil no, pero Clyde, nakadungog man daw ko nga gihawa na siya sa eskwelahan. Alangan kay pati mga mama mo, eskwela naman. Unang akong naunahunaan. What if balik kag eskwela? Kay sayang mga panahon, oras, o mga adlaw ba? Sama na, uy. Makawaga, nag-eskwela? Yes, yes, ko, moreklamo na pug ka. O tara, kay hatod na tika, kay basig masuko na po maestar. Di ba ako nakasukan, ikaw ra ba? Ay, tepa. Kuwasa akong helmet dito, be. Kuwasa akong helmet, dali. Malit na pug ka. Ako na po perminti kasukan na nito mong maestra. Kung ni Agi ra ba, to na late ka, ako rin kasubaan. Sige, sakay na. Oh, okay na, ready na. May plaster dakop diri. Ito nga bukid naman ganini. Ligahe. Boss, unsa man ni boss? Halata naman siguro ni sir no nga dakop no. Gani sir no, halata naman jud kayo kay naka-uniform medyo ka pero. Kasi makahangyo ra ta dira sir ba? Balag gamay lang ng hangyo, good? Unsa man ang hangyo mo sir nga daghan makag-violation? Ha? Hindi ko mga violation. Nangutana pa kaon sa imong violation, wa kay side mirror. Itangkin imong pasayro. Nagsando pa jud ka. Nag-short, tanawa o nag-wan pa jud ka. Sinilas. Kaya okay ra man abos kay bukid naman ni diri boss. Ay sos bukid. Uy bukid ambi imong lisensya. Ay boss. Ay si pangitan lisensya kay bukid man ta diri. Basin day boss og madala ra day ka og istorya. Sos di jud madalag mga inana-inana. Dili mo sa nagjoy gaya-gara mo. Kung di ka madalag yung nana kay basig nakulangan pa ka ba? Wow. Suga yun mo tawhana ka ibuwar ka ng helmet. Grabe naman taon ka. Uy, sa problema boss ako ni hangyo ra sa imuha. Balik ka suot. Balik ang helmet. Grabe, saan mo po yung problema nimo? Ikaw gani kang kung mamili ka ng masayro ay pilian ang safety ka. Kanang naka-helmet og di ka itanggi ba? Buang naman tingali ka sir nga di babar ko Clyde. Di naman ko ba masayro ay. Unsa man kaniya? Papa? Buang man siguro kasi og dili gani ka sir madala og istorya gani sir. Og di po ka madala og kwarta. Ayaw kami no sa ko ni sir. Sumali. Imuha na po na dra. Kuan ako motor. Kuan na mo motor. Tra Clyde. Di ba gusto ka mo-absent? Di ka gusto mo eskwela no? Asag dira, i-impound ako motor kanana. Ikaw ganun siguro, di ka nag-istorya. Ayaw pang insulto sa katao ha. Trabsin sa, eskwela na sumsimana. Unsa dito siya? Tamay kwarta. Tara na Clyde. Sa may sakyan na to. Kasi sakyan, ay nagkabala ka dira ang importante. Naka-absent ka karong adlaw. Tara, paghatag na siya.